Lucas Kapitulo 16, versikulo 19, versikulo 31 nag-ingon, dihayo sa nanghang dato na nagsuot og purpura ug lino nga manipis, o nagkakaon sa makabuhong nga pagkaon matag adlaw, o sa guwa sa iyang pultahan di palubog ang usa ka tawo tapos kaginganlan sila sa ro nga nalukop sa kabahong, o ipangandoy nila sa ro nga mabusog unta siya sa mga bumog nga mga tagad gikan sa labisan sa tawo dato. O gabon pa ang mga iro nagapanuod kaniya o ilang gitilapan ang ilang kabahong. O ang tao kabos na matay o ginala sa manulunda ganito sa sabagan ni Abraham. Praise the Lord! O ang tao nato na matay sa o ginubog. O dito sa Hadis, sa nag-anto siya sa mga kasakit. Giyahap niya ang iyang mga mata o iyang nakita si Abraham dito sa layo. O siya sa room niya sa iyang sabagan. Praise the Lord! O siya misagit na nag-ingon, amahan kong Abraham. Kaloy itaw na ko. O subuha sila sa room sa pagtuslog sa tumoy sa iyang tunlo. Diha sa tubig aron ipamugnaw sa akong nila. Kaya niya ako sa kasakit dini ni naganila ang nakalayo. Apan si Abraham ito ba kaniya? Anak, hinumlumi, nasabuhi ka pa. Nagadawat, sabuhi ka pa. Nagadawat itaw sa mga maayong butang. O sila sa rosab, nagadawat sa dili maayong butang. Apan siya gilalipay karong diri, samtang ana ikaw diha sa kasakit. O gabon pa ining tanan sa tiliwala kanamo o kanimo gipahamonta nga sa kadakong bungaw aron nga sila nga buot mulaban gikan dili nga kaninyo dili aran makahimo. O nga wala bisan kinsa nga makalaban gikan diha nga kanamo. O ang dato mingon sa ingon ni ana mga buyo ako kanimo amahan nga imo siya patuon sa balay sa akong amahan. Kaya ano na ako'y 5 ka malagsuong lalaki aron iyang pasidanan sila basi usap unya maiani sila niining kapita sa kasakit. Apan si Abraham mitubad kaniya ato ana kanila si Moses o ang mga propeta papatalinghuga sila kanila. O siya mingon dili ka na amahan kong Abraham apan kung kanila adunay muadto nga gikan sa mga nagamatay sila maghinulsol kayo. Si Abraham mitubad kanila kung sila dili man manimati kang Moses o sa mga propeta na dili sila malumay bisan kung adunay mabanhaw gikan sa mga patay. Ganyan ang pag-isuot ng naramba sa pag-ampo sa puno sa Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Dalay ko ng silibaon nga Diyos, itakna sa kabuntagong dapit sa pagtuhod. Ibasa na usab sa imong alagad at imong balaang mga pulong nga mong pag-ausahan karon o Diyos kung ay pagkaon kini sa among alag. Espirituhanon nga bahin o Diyos kung sa nag-aampo ako kanimo amahan. Tugutoy nga santa mga bahin-bahin ang imong alagad. Hallelujah! Tugutoy usab ang imong dihog Ginoo mag-aabot sa iyang abil, sa iyang dila, gamit tayo sa imong pagkatao karon o Diyos. Wala siya arang mahimo siya kung galingon kung wala imong tapang. Apan ni mga takna nag-aampo ako kanimo Ginoo. Hallelujah! Alang sa pagkaon sa tagusanan mo kakalam. Titugot Ginoo nga mo manusanan. Hallelujah! Masudlan karon Ginoo. Dili pa mahuman ang wali Ginoo. Yes! Kaya kung kini pagkaon na mong kinahanglan o Diyos, kani mga takna Ginoo makabarog kami malipayon. Diya sa mga babalan na mahal. Pero nakuli kami sumahal na ko. Gikan sinagmay mga bata yang mga mes ilim ng mga bisita tahunay kami sumahal nga dugo ug tugot na Ginoo nga magtakbaw kami karon sa pagkaon sa mga pulo agandam sa mga lagad. Yan ginawan. Yan lamang sa Jesus. Amen o amen. Praise the Lord! Kailangan na pag-inuwa ko mga Diyos na panalangin. Pag-inuwa ko sa paglingkod o dalago na natuhal Ginoo o maging suot. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa
Tindot na panahon. Kagahapon, mura ko ulan-ulan, no? Yung Baptist School. Praise the Lord. O salamat sa Ginoo na karon, nagkatag maayong panahon. Amen. Sa diin, magkahimuta sa pagsimba o paghalat sa mga kagalingon, ganda sa tuwang Ginoo pag-iusuon. O salamat tayo sa mga bulakon sa Diyos na sa diin na karon na simana may nag-usuon. Praise God. Na nagkahimuta sa bulakon sa Ginoo. Praise the Lord. Sister Gloria, dapat tayo paano niya? May gusto sa balay? Okay, so nagapon. Okay, salamat sa Ginoo. So magkagaling ko mag-iusuon sa ilang Sister Gloria. Praise the Lord, wala tayo Bible study na nag-iusunan. Kung doon na po yung mga maibitan mag-iusuon, praise the Lord, hindi na tulalong dito mag-iusuon, Bible study. Dito nalapit sa punta ng Igsuon. O kagahapon, dito ka sa tulig ng Igsuonan, nagkasiyar sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. O salamat sa Diyos, mga Igsuonan, na Diyos nagpag-ibog na sa diin mga Igsuonan na sila ay magkatawhan dito sa nalapit mga Igsuon na kinahanglan to sa na magkatawad sa pulong sa Ginoo mga Igsuonan. Praise the Lord. Wellness, dito ka sa sakol ng mga Igsuon. Praise the Lord. Tayo ko lang po din sa sakol ang Birnis. O salamat po sa ito Pwebis. Dito kami sa balay ng Tagalunog. Lilami. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa diin mga Igsuon. Magkabisita diya sa Bulakot sa Ginoo mga Igsuon. Praise the Lord. Palakpakan na pag Ginoo mga Igsuon. Praise God. At nananandam namin yung praise the Lord. Lord. Kung wala pa, mayroong hallelujah. Praise the Lord. Salamat ka andam. Nagkita sa dan. Nagkita. Praise God. At kung nagitumin ko, nagawalin ko may Igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. May tungod sa desisyon. Hallelujah. Sa pag-alagad sa Ginoo. O karon ko sa mga kamuntanod ng Igsuon. Praise the Lord. Magadala po sa mensahe sa pulong sa Diyos. Your choice today determine your eternity. Amen. Praise the Lord. Ang imong mga pagpili maoy magbuot sa walay katapusan kahit. Praise the Lord. At alam praise the Lord. Praise the Lord. O dili ko nagakuha kay Igsuon o mensahe sa pulong sa Diyos. Kini ba verse 24? Sa akong ibasa kaganina mga Igsuon nga nagingon, o siya bisinggit nga nagingon, amahan kong Abraham, kaloy iintawon ako, o sumuha si Lazaro sa pagkuslob sa tumoy sa ilang tudlo, diha sa tubig, aron ipabugnaw sa akong dila, kay aniya ako sa kasakit, dinhi ni ining naglaam nga kalayo. Praise the Lord. Hallelujah. Nga sa diin mga Igsuon
sa tao. Amen. Kaya hindi ka naigsoon. Kaya hapon ako niyang itudlo ka naigsoon na ayaw yung mong pagtuo na ang tao mamatay. Praise the Lord. Purgahon siya. Kaya wala sa Biblia ka naigsoon. Bakit pa sa Hirohano 9:27, ang tao gibutan lang mamatay sa matausa. Human sa kamatayan, mupaabot na sa hukom. Klaro mga naigsuunan, praise the Lord, nga ang tao human sa kamatayan, praise God, dili na pwede mga naigsuon na iyapaghimuon ang maluwas niya. At alam niyo, praise the Lord. Praise God. Hindi ba po nang hingana na pamaagi, no? Kaya ba, hindi nila nga i-pray ang maluwas? Praise the Lord. Kung hingana na pamaagi ng Exo, pwede na ko isimba. Praise the Lord. Kita. Kaya pag mamatay na, may wala kaya, doon ako i-andam niya. Doon ako i-sipings. Pag mamatay ko, ang buhay ako. Praise the Lord. Pero ang Biblia kagaigsuon, klaro kaayo, o hindi kagaigsuon, gihulagway sa Dios kagaigsuonan, nga ang atong pagpili karon kagaigsuon, maunin mo na lang nato kagaigsuonan sa eternidad kagaigsuonan, kung unta kagaigsuon, hallelujah, diha sa kalipay, o unta kagaigsuonan, diha sa kasakit, nagdepende na sa imong pagpili karon sa ato ang kinabuhi karon mga kaigsuonan, nagdepende na sa ato ang paghihimo sa tang buhi pa kita. Amen. Palapakan na ito itong ginoo mga kaigsuonan. Praise God! Hallelujah! Wala kini nagbase mga kaigsuon tulad sa imong kahimtan. Wala kini nagbase mga kaigsuon tulad sa imong lahuman. Praise the Lord! Apan nagbase kini mga kaigsuonan sa imong pagpili, sa imong kinabuhi, diha sa pag-alagad sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Ang atong pagpili mga kaigsuon, praise the Lord, dili lang kay kini gamay na butang. Amen. Praise God! Usahay ikaw mga kaigsuonon. Praise the Lord. Kiniusahay ang pagpanalangin kasi nagtuot ang mga igsuon nga gamay ang kining butang at tubagan sa Ginoo. Kung ang dili pagpanalangin mga igsuon, gamay ka lang na butang mga kaigsuonan nga sa diin, hallelujah, na ako ang nagdesisyonan mga kaigsuonan. Ang giklaro sa Diyos mga kaigsuonan, ang dato wala magtanaw sa iyang adlaw-adlaw na desisyon isip, importante ang nagkani. Kung ato tanawag karon mga igsuon, ang mga tao mga kaigsuonan, ilang ka importante mga igsuon, ilang ibililhon mga igsuon, ang mga butang na ining kalibutana mga kaigsuonan. Praise God. Kanunay ko nga nagkatsalis na ninyo mga kaigsuonan nga importante ang mga butang na ining kalibutana. Apan utang ipasabot mga kaigsuonan nga dili nato i-focus ang kalambutan, ang ato galingon sa kalambutan na nagkalbutana mga igsuon. Kaya ganuman ang mga butang ining kalbutana puro na temporaryo mga igsuon, o ang ato usab na kinabuhi mga kaigsuonan temporary na po ining kalbutana mga igsuon. Kaya doon ay ihanggaw ang Dios kanato mga igsuon. Praise God! Wala nagtanaw ang dato
God. Ang kinabuhi sa kalibutan, puro ra temporary. Praise the Lord. Hallelujah. Dili ba sa iyo, mga igsuon, nga madato ka? O nga kung nga gitanaw-tanaw mga igsuon, praise the Lord, kini nga istorya mga kaigsuonan. Siguro kining tao nato mga igsuon, dili siguro ni dato nagsugod mga kaigsuonan. Siguro gumikan ni siya pagpaningkamot mga igsuon. Praise the Lord, gumikan siguro ni mga kaigsuonan siya hanggahugan mga igsuon. O dahil mo siya nagmalapusol, dili ba na sayo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Aman ipakita sa Diyos mga kaigsuonan nga kung kita ni ay gamaw, nakapokus na ta sa tanang mga material na butan mga kaigsuon. O wala na ito ang awa mga kaigsuonan. Ang atong espiritual na kinabuhi, doon na tayo kanunan mga kaigsuonan, na mauhan kasakitan mga kaigsuonan. At alam, praise the Lord. Praise God. Kahapon, ay mga nag-igsoon na pastor, ang tao mga tayo, ubangon na pasagsisiya ka. Praise God. Tingnan sa pastor, ang tao mga tayo, ubangon na pasagsisiya ka. Praise the Lord. Naway pagkabanaw ang tao, pastor. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Kaya ang mga pulong mga kaigsunan. Hallelujah. Nagtulo ng daan mga kaigsunan. Nga ang tao mga kaigsunan pagkabanhawod Diyos sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan nato atong Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Unang Korinto mga kaigsunan. Kapitulo 15 mga kaigsunan. Verse 50. Diya magsugod mga kaigsunan. Nga isulti sa Diyos mga kaigsunan. Nga ang tao. Hallelujah. Nga nalalagad sa Ginoo. Hallelujah. Pagkabanhawon kini sa Diyos. Nga ang tao mga kaigsunan. Magapaabot. Hallelujah. Sa tingog sa nakapusang trompita mga kaigsunan. Nagsalas ko pa tayo mga igsuon kagahapon sa ang Bible study. Dindog kayo pangutana. Kaso mabanaw ba yun ang tao? Praise God. Hallelujah. O klaro kayo mga igsuon. Ang Bible na sulti. Praise the Lord. Nga ang tao pagkabanhawon sa Ginoo. Yung katapusang mga adlaw, patungkol ang mga katapusang trompita mga igsuon. Kaya ang kamatayon sa tao na nalalagad sa Diyos, sa mata sa Ginoo, natulog na. Amen. Ang kamatayon sa tao na nalalagad sa Diyos, sa mata sa Ginoo, natulog na. Praise the Lord. Kung matulog, dahil na kayong bukaon. Amen. Kaya natulog na nalalagad sa Ginoo, mga kaigsuon, namatay na. Pagtingog sa katapusan, trumpita, mga kaigsuon, makadumugin na. Pero kini nagpatulog-tulog po ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan na ito itong Ginoo, mga kaigsuon. Kumagal pa sa Ginoo, mga kaigsuon, ano namatay niya ng Kristo, mga kaigsuon. Praise the Lord. Pagkabanhawon sa Diyos, o ilisan inilawas ka nili na manunutod, mga kaigsuon. O kunya, mga kaigsuon, iya kang iyuman dito siya ginarihan, mga kaigsuon. Muna ato ang ipahabot, mga kaigsuon. Muna nalalagad ng tinarong atubagan sa Ginoo. Kaya atong tinabuhin din kalimutan. Luna limitasyon, mga kaigsuon. Luna undanan, mga kaigsuon. O nang atong kitagita, mga kaigsuon. Ang kinabuhin walay katapusan. Praise the Lord. Tanaw mga butang, hindi kalbulan at temporary. Kung nakakita mo mga kaigsuon sa wali ni Pastor Mario. Praise the Lord. Ang imuhang nagkapon, temporary lang. Ang imong balay, temporary lang. Ang imong sagyanan, temporary lang. O bisan pa ang atong lawas karon ang atong kinabuhi, temporary na din mga igsoon. Doon na din tagal mga igsoonan, hindi kalibutan mga igsoon.
Praise the Lord. Tama mo man. Kaya usahan, kanunay balatian, nagod-nagod ako doon sa ato. Praise the Lord. Mura kaya pa rin. Tumagataan yung piningin. Usahan niya, mga kaisunan. Praise the Lord. Pero ang tao dato. Praise the Lord. Hallelujah. Gawin, simple. Sikap. Praise the Lord. Tunay politiko. Piyaw kayong plataforma. No? Kung ako iyong piliyon, kung ako iyong daong, talisik pa lang, ayaw na. So, praise the Lord. Naimuot ko mga kaisunan. Praise God. Gamay ka mo! Lubong Kristo. Praise God. Hallelujah. Ang atong kinabuhi, hindi kalimutan na, temporary na. Nga, tinikan sa iyong mga kaigsuonan, nga, maligamo na, pero mga kaigsuon mo sa sarili, temporary na ang atong kinabuhi. Doon ay tagal, kinigagihatag sa Diyos, sa matagusan ka nato, mga kaigsuon. Ang Bible nagsulti, mga kaigsuon, sa Salmo 90, mga kaigsuon, ang atong mga adlaw, ang atong mga tuig, doon ay tagal, ni ining kalimutan na, mga kaigsuon. Praise God. Muna na buhato na to sa utang buhi pata. Amen. Hallelujah. Buhato na to ang mga desisyon na sugay sa pulong sa Ginoo. Buhato na to mga kaisuonan. Hallelujah. Ang ato ang desisyon na dunay kalipay ang Diyos sa matanaw sa atong kinabuhi mga kaisuon. Ang talagang praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Ang tawag nato mga kaisuonan, wala niya tanawa mga kaisuon. Ang inaawang espirituhanong kinabuhi. Iyang gitanaw kanunay mga kaisuon. Kung saan pag-usman. Kung saan mga kaisuon na mahimo na magmalabuon pa mga kaisuonan. Wala niya tanawa mga kaisuonan. Ang inaawang talag ang mamagat sa Ginoo. Praise the Lord. Ang Diyos mga kaisuonan. Hallelujah. Nagatanaw sa ato ang kinabuhi.